Lagutay, dili na ko kabalubay. Dili ra man kay Dip. Aw ha, pakitaon ka di ba? Oh, kita ka Dip na. Ana ra gano paggamit? Ah, hawdan mo po koy, di jud ko kabalo ng bardok-bardok ba. Ay, ang bardok pagtisi Dip. Ano di, simple lang. Ba? Ingat ba, secret lang ko. Dali, mga ini, sabay ta ninyo ha. Isa, ulat ako. Ay, tayo wala na. Tuyok di ba? Sa mukha, di dyan ko kabalubay. Ha, noon sa manipok, guba. Guba lagi, kusog kay ang bagtok. Ang batal mo da. Ah, sa mukha, ito kay ibardukan, manimupok. Ako ba di oy? Si Debo, pataw pa sa angil diya. Kasi ako, di ba ko kabalong bardok? Makabalos lang ko, buwak na imong kasing. Yan, nandit, tumanaw, tugi-tuyo. Sige lang, ma-practice ako ng kasing buntag o to hapon, siyarog di kumahad. Ah, grabe, way kan anay? Uber mo kaon, pudoy. Ano, sige, away bay. Ha, dali lagi mo anak. Lah, si Uncle lo? Ha? Si Papa G man na. Oy, nagusa mo diha? Lulag kasing kol. Si Papa G lagi na. Ay, nadulag kasing Papa G. Ay, kasing. Katong lingin lagi nga nailansang niya, patuyokon, ni pisi. Sa pangalan ko, Papa G. O, Papa G, kana. Simple ram kanang dulaa. Uy, kabalo mo, katong akong edad ispreha pa sa inyo ha. Sa una, ako'y pinakamaayo anak. Bisag karon, kabalo gyapon ko anak, antigo gyapon ko anak. Burit katiguang na nimo. Sige, sakita po nimo manulti dungoy. Be, paherma ko kasing be. Sige na Papa J, pasiklabi dami. Paherma gani ko kasing be. Tara dib, pinindot yung mga dib. Awa ha. Wala ko nilimtan. Ako'y pinakahawd ani sa una sa mua. 2 beses na yan! Champion ko ani pirmi. Bantay bitaw ha. Hawd yung kini ba kay klaro na kay daan sa iniktan. Ano, bagdok kay, bagdok-bagdok. Inyong gusto, be. Sige daw, unsa na na tricks? Wala pa mo kita ani nga tricks. Gapli niyo, gapli ni ha. Ha? Wow! Magaling kang kupal ka. Ulo, awdoy. Mayuwa oy. Opok, ha, lepok. Kaya na. Ay sabay, balik ra ko bay. Asa dito si Deb? Ambot, balik ra daw to siya. Awa ha. Kanina mo ani nga tricks. Lahudoy, sayo-sayaw pa. Ang magiro kay ka Papa G ha. Pinagtistingin na ako ah. Ah, ito eh. How de ka ha. Good luck. Kanay daw Papa G, try daw ni. Asa nga, gikan po, hod kay po ba? Oh, testingin na oh. Eh, oh, bisan pag unsa ng kasingan na oh. Ah, sige, sige, hawda. Uy, pili ni. Awa ha, kita na sila ganina. Oh, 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 ha? Oh. Oh. Loh, nanso yung siyang ko, nagkurog ang kamot. Kol, okay ra ka, Kol? Ha? Oh, okay raman. Pero nagdugo, lagi na mong kamot, Kol. Ha? Wala eh. Ya, modus ako ha. Tara yung kasing oh. Tanawan nyo, bay. Tao, boy. Nga, magiro mo kayo, bay. Oh? Ha? Dugo niya, dyan yung kukoy. Sino tao? Bang!